Matay. Nahutdan na jud ko og mga tambal rung adlaw ba. Ay daghan nga yung nagpatambal ganiya. Rag panahon na mangita ko og tambal ani, mangalap ko sa lasang. Tawag na ako si Rico para akong pabantayon diri sa akong balwarte. Kay lisod kayo ug nay musulong diri. Asa na putong bata ato? Patay jud yung balo ba? Tagbaw na putong pangita ni, murong hapon na. Rico! Rico! Asa bataan eh? Huy, Rico! Huy! Aram di ka! Huy! Sir! Sa mukha na nalibang pa ko! Mahuman! Eh! Naman ka nalibang diya na! Naman tayo CR dito! Anong naman ka diya? Pagdali kay ikaw kong gibilin rin eh! Sa itong balwarte kay mangita ko tambal! Nakutdan tagtambal ba? Mangalap ko! Oh shit! Not good! Tara! Pagdali! Rico! Karon, ibilin ta ka diri kay na ako'y importanteng lakaw. Mangita ako og tambal kay nahutdan tagtambal. Grabe nagpatambal ganiya. Nagsunod-sunod. Kinahanglan mangita ako og tambal kay basin ugma daghan na pud. Mangalap ko adto og lasang. Ayaw pagpasulod diri laing tawo. Kay basig mailog ang atong gahom. Paminaw ha. Way makasulod. Ha? Taasa toy. Wa ka balo. Sige, moadto na ko. Tara, bantayi ang akong gahom. Tara! Tarang isa ka ingredients. Ang ingredients na tambal sa danlak. Hahaha. Tara, kuha na ni Ibton. Yes! Sa nagyud. Mantukog sa uban. Sa unahan na po ko. Basig makakita na po ko dito laing tambal. Kami nga ba nga panahon karon? Unsa ka akong maayong buhaton ani? Aha! Tawagon na ko si Vampira pinaagi sa paghalok sa yuta. Vampira! Gawas! Oy, mura gitawag ko sa agta. Unsa kaya to'y tuyo niya sa ako? Be, mudagan ako. Agta, asa naman ka? Asa naman to? Gilaay na akong paabot. Unsa may tuyo niyo sa ako? Dili man ta kontra, parehas man ta. Unsa may tuyo nimo sa ako? Na mangita taglingaw. Mong gitawag tika. Ay, gusto ni kag lingaw. Ay, tawagon na to si Wak Wak. Tawagon na nako si Wak Wak. Wak Wak, ali na. Naog na diya. Gabi na. Naog na diya. Kaya hapit na gabi, mga na tagtao. Naog na diya. Gihawoy na ka. Alin na. Sige mo naog na. Putuhay na kayo. Kasi may problema. Ay, mangitaglingaw. Mangitaglingaw karon. Kay si Agta na boring. Wala matalingaw. Magbarata. Tawagon ako si White Lady. Pinagdala to bra. White Lady! Pakita sa kuwa! Alina dre! Alina! Naang baraha sa mukha ninyo ay hapon pa man, di pa man gabi eh. Narang baraha. Anang baraha. Huwag kulang patag-isa. Unsa na nga nagula di ay tiyat-tiyat? Magkuha tag-isa kay kulang pata. Isa. Marami ako naman tikyanan ng palulo. Ito ka na. Nay tao. Isa.
Tara, ang isa, kumplito na ta. Tagunsan ako. Kadlok! Ay! Kadlok ba ni? Iwakwak ba ni? Dili ko yung sako aking kulang ni isa. Dili pa, plaster niya. Ay, kadlok ba na ni mga naungan eh? Unsa kay tuyuan ni nila? Uy, kadlok! Naway pa dyan o! Ako, atlete! Ginoo ko, kadlok kong naong! Uy, napagyod mapira, ginoo ko! Abi na kong di tinuod ni, dagko namang kainig mata! Ginoo ko! Kadlok naman yung kayong naungan na wakwak! Ginoo ko, kitalyo kong wakwak! Diyos, napagyod, nagtahan! Nakuha mo yung nagtahan, uy! Uy, ginoo ko! Tara, join me. Magdula na tabraha. Sige, sugod na ta. Matang, mapildi ko permente ni. Adlok kay mga naoy. Inuo ko. May lang, mapildi ko permente. Magsugod na ta. Patay, may lang mapildi ko. Patay. Patay. Inuo ko, may lang mapildi. No, ginuo ko. Tag mapuy, itong lang itong. Anak ko, ginuo. No! Patay daw. Usap, kinapildi na punta. Sige, punit. Punit na mo. Be, ang binain mo ha, kambyo ta. Basig tikasan kayo ka. Ha, ang bina, pildi na ko. May lang mapildi ko. No. Patay si Kilo. Sige, labay na. Oh. Wala isa naman na. Lapoy na tanan. Inusay lapag. Tara yung premyo. Kay daog ka. Yun na nga pala mo! Senyora